ug niabot lang ko dinhi kay wa ko maapil nila. Ug karon ako ani asa inyong atubangan aron sa pagpangayo ug karon ako ani asa inyong atubangan aron sa pagpangayo kaninyo o katahuran. Maayong hapon kaninyo tanan. Ang gugma mo ipaghatag nato o kalipay, pero maupoy mahimong hinungdan nganong ikaw masakitan. Kung ikaw nahigugma na, aron dili ka masakitan huna-huna una, nasakto bago higugmaon ang mga tao paasa. Kung karon ako na inyong paminawon, kay karon akong pagabalakon ang balak nga naguluhan. Luha sa kumoy, hitap sa punuan. Grabe di ay ninduta kung gihigugma pagka sa tao na atong gihigugma. Sa dihang ako imong giingnan, na akong imong giangayan. Murag gihulong ang akong kalibutan. Kung niadtong gabitiha, perti na akong bilara. Ay wa ko makatuog tungod sa imong giistorya. Sa dihang ahong nahibawan na ako, imo di ay kong giangayan. Ikaw akong gipanguyaban. Ug pag-abot sa usa ka bulan, ako imo na isugdan. Pero ako natingala, maot ikaw akong gipangutana kung kita na ba. Kung ito bagpod ka, kita na. Samtang magkauban kang duha, grabe natong lipaya. Magupod-gupod pa ta, isang grabing inita. Magrungan pagpangaon, ilaw sa kahoy nga mangga. Dili kung pito ang akong adlaw kung dili ka kamakitan, ug mag-uulpot ka kung dili ka maguban. Kay kung kita ng duha maguban, murag katuang ang tanang kalipay sa kalibutan. Ang giabot ang panahon na ako imo nang gipaila-ila sa imong mga ginikanan. Ug ako ila pagaling giingnan, na unta di ka naho masakitan. Ug dito sa inyo ha, naghigda-higda pa ka sa ato iyan. Hangtod niabot ang usa ka oras nga ako natagak sa higdaanan. Ug dito ako nakaundan nga damgura di ay ang tanan. Ug ang tanan nahuman tungod sa akong pagkatagak. Ug grabe pa dun sakita sa akong lawas tungod sa akong pagkabundak. Kung dinihin na lang taman, kay nagsakit na ang akong dughan. Daghang salamat kung maayong hapon kaninyo. Wow!